Hello, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanan, no? Mga ka-listeners, mga ka-followers, no? Hinaot nga naata sa maayong panglawas o kapiskay. O karon day, no? Atong ipadayon ning laing sumpay nga sugilano, no? Nga makalingaw nga drama, nga gikan sa RMN drama, no? Mga ka-listeners, mga ka-followers. O sa dili pa, no? Shout out di ay kaniyong tanan, no? Nga nagsunod aning dramahan, no? Na naminaw aning dramaha o naminaw sa uban pa na kong mga sumpay nga mga drama sa uban ang pang upload. Shout out yun ninyong tanan, salamat kayo no sa pagpaminaw o palihog na ko og subscribe sa aking YouTube channel no para notify ninyo kung nakay bagong i-upload no nga mga drama, mga sumpay nga mga drama. Palihog og subscribe no mga kalasanos, mga ka-followers. O karon di ta maglangan Nia ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Agaw Glenn Pino. Bye-bye, Papa, Part 19. Kay mangita ko kaayuhan, mga anak kita pobre kaayo. Masupo. Hala, kuya. Tingali may kisulti si Tito Cricky pa ni Papa Franceng nga may nagkapahilak ni Mama. Ha? Basin, kuya. Salamat tayo maghihatag nagkopyot, ha? Ay nalang salamat yan siyot. Migo ko ta. Unsa ko migo. Pagnaay niya ko gwapa din siyo ha. Siyan? Milis nga ko na yung ilong pagsulti na ako. Oy. Yan, ipyot. Paano mo ka kung ilonggat? Niskag mindan? Kuswa. Es ka nga. Abi na kong powerful kaya nga akong isulti ba. Og tungod ato, nalis nga kagimong ilong. Niskag mindan, kot? Oo, lagi. Di ko magiglalas ni mo, ana. Liskag na di ay ng daan. Oh, original bing lisngaga. Yan, badaan ko palit. Unsa? Na liskag nga uring. Naapoy lokal, ana. Oh, no, oy. Uy, mo ba? Unsa niya? Hayan mo ko ro. Tana pa. Kanalang imo. Tarong lokal, ala. Niti ba yun? Hak na mo siya, oy. Mungunday man ka. Migo nga ta. Uy, unor ang t-shirt ni mo ron. Ay. Ay, nagukalain, Piyot. Godisam ka. Ubus mo ka. Medyara to. Di. Solte ka rin kustinoon. Hak, wey. Wanay. Way unay siya to. Way unay siya. Yung unay, mag-unay ang ganang banag asawa. Kita pagkagawin relasyon. Pagkatabot Diyos. Kung gidangat ini, makikirelasyon din ka na ko. Sup! Aw, depende. Alam na siya tayo. Kilatan ta. Dugang-dugang ka baleros. Kalibutan, oy. Istorya tag tinuod na siya. Kana, may pa. Bitaw. Kuan ba? Di ba ginako ng imong boss? Amo agaw na eh. Ang sa ibos amo account, si Don Crigues yun? Yap. Kuya naman. Hindi ko na. Juan, pinangga kaya niya sila si Dudot o Miles? Hasta si Corina? Bitaw. Kibaw lagi ka. Ay, kanya! Napisyat! Napisyatan! Sipyat! Joke na to ha, joke na to. Usay napisit, ha? Kuan ba nasipyat ba? Nabalik pa sa soltiya, ratol ko na. Stricto ba yun niya eh? Kadiot, siyot. Ngano, kaingon mga nga pinangga kayo ni Don Crigues sila Dudot o si Miles o ingon man si Corina po, ha? Nga suod man to si Franceng o ng kanang akong boss. Amo, agawon. Ngano kaingon Kuan mga? ba, kuan ba, kanang, bisan usam lang kung, unsa lang nga kayuhan ang inyong hato nila ba? Mana? Usa? Tingala. Usa lang ko suod sa inyo, day? Ha? Unsa man ka siyo tayo? Parehas ko na ito no na. Kaya tagan takag sandira. Kanang t-shirt kay suod man ta. Ano lang lain na pagsabot. Kanang kayo na itong grigay nila. Wa na yung Malaysia, oy. Migo na sa Franceng gud. Migo na daan. Saman ka tao, oy. Aw! Oo, bitaw no. Nga na ganang suod siyot. Parehas no? Nga, nakasuod ha. O basta suod kayo. Kung unsay ako ha, mausay mo ha. Oh,
Nga na din na. Oh, ingana na. Kung salag ako mo po imuha. Pero ayaw lang imuha, ako Ha? Ano man? Paminaw ni mo. Sa kalis ngag simong ilong, musugo tayo kog malis ngag puning ako. Ahak niyo, Pitoy. Imo lang ha. Ay na, pamahin kay. Walay nahangol niya na, wey. Kagwang. Kusay kagwa nga. Kagwang. Sige, kagwang. Karagat tigwang. Ay, naunsa ka man ko rin na ha. Nagpakauwaw ka man lang ni Dong Greg. Dili maayo tong imong gibuhat oy nga midretso ka laglakaw. Mayo gani kay si Dong Greg no. Wag yoy problema. Misabot ra. Sorry, Matansyang. Walang ko kapugong sa akong gipati. Nga mura hinunog, mas misalig pa si Francine atong tawhana kay namo din eh. Kinahanglan pagpagod nga ato niya isulti sa laing tao kung unsa iyang gipati. Namo hinuon nga iyang pamilya, dili. Ay kining babayhana. Gipasabot ka bitaw ni Dong Greg kung unsay rason ni Francine. Dili man tingali na angay nga ikasuko. Wa man ko masuko, ma. Nalain lang ko. Nahala, sige na sige. Nalain ako, nalain. Ayaw na itong isud sa imong buot. Kay, mahimo magod nga imong tawgan sa Francine. Imong istoryahan kung unsa imong gibate. Usa may problema, ana, dili ba? Dodot? Miles? Gani hara mo diha? Namati mo sa among gipanagsultihan ni Mama? Ay, naadi ay mo diha ang mga bataa mo? Wa man mo maningog, ha? Namati ba mo sa among gipanagsultihan ni Mama? Waman gad may mamati, good mo? Bako pagkani ming mianhi. Bagong miani. Johnny. Bitaw mo. Hilom. Na. Kagkamayraan ng butanga ko rin. Naginuton pa man na ni mo, eh. Ingog bitaw na silang bago pa silang ni Anhe. Di, wa, mamati. Mutuo sa dayon ka na nila, maoy. Ay, kay nakita man ako nga tinuod ang ilang gisulti. Mao ni manggara ning duha, kay imo mang labanan. Ay, paglaban bagod di ay nang akong gibuhat nga dili man. Ikaw naman lang yo'y husto. Awa. Oh, Oh. tanawa ka ra, ha? Tanawa gunsay gibuhat anang ko rin na nagsulti pag ganit ang dritso hinog lakaw. Hay, ni mo ko rin na. Sorry, Lola. Nakaway na nun mo si Mama. Bitaw lula tansyong. Ay, wa manggod may mag-away. Kipasabot lang nako siya. Oh. Pero, ay, nato ninyo gisod sa inyong buot. Wa mi mag-away sa mama ninyo. Gamay ra kaayo ng butanga. Og dili gyud angay nga awayan o lalisan. Nakailan ako anang inahan ninyo eh. Siyang kabuwan ko na nakong gidas akong tiyan. Wa pay labot sa mga tuig nga nagtubo sa gikas ang pagkabata. Ay, sabtalang na ninyo inyong inahan. Hola! May pas lulatan siyang kuya, no? Kay mula pa na to. Si Mama Corino, lain kaayo. Sige lang, Good Miles. Di lang ta malain ni Mama. Musabot lang taniya kay... Nengon anak baya na siya. Sukad niya milargas Papa Francine paingon si Bo. Aw, bitaw, no? Gani. Mga ato lang sa sabton. Wala lagi ka magtingog-tingog, Dong Greg. May problema ka, Dong. Wa man, Piot. Wala. Pero lalo man kayo imong panghupaw, oy. Yan na pangilabot, Piot. At imananay mo pag-drive, di. Ah, sorry, Dong, ha? Wala na. Nahilom na po. Uglayo kayo pang lang tao. Lisod ng gugma, oy. Wala manggod sa lugar. Ah, oy,
nagangulo mag-iyang cellphone. Dato na, murag wala pa nakabantay. Si Ma'am di, si Ma'am agayang wife ag nagatawag. Dong rigay dong, ag imuang cellphone dong, nagangulo man. O si Ma'am di, si man na nitawag dong. Kaya na, nagkita magayag nawong ug ngalan. Di ko interesado ng mutubag ni Apyot. Oh, ha? Pulara na sa siyang pagpanawag nga di na ko tubagon. Niyan na sa imong boarding house, Ma'am Rian. Salamat kayo ni mo, Sir Franz, ha? Ah, kadiyot. Ablihan ako ang portahan. Okay ra, ako na lang. Dili, ma'am. Gentleman, kat kaayo siya. Oh, Maayong pagbuminaw sa Abli na, Lex ma'am. Pino. Thank you, Sir Franz. Kadiyot. niya, ma'am. Mato na lang ko. Ayaw sa... Dayon sa pag-snacks una. Abi na lang, wa ko baka atiman mo. Okay naman good, ma'am. Huwag mo na problema. Sige, mato na ko. Siya, uy. Aw, kung dili ka mo dayon, mabayad na lang ko ni mo si mapagkatod na ako. Ayaw, anak, ma'am. Oh, dili ka man ka mo dayon kay magpa-snacks ko ni mo. Ingon nga pasalamatan ako sa mapagkatod din eh. Di, bayaran na lang ti ka. Ayaw na lang lagi, anak, ma'am. Okay ra gyud. Nalipong ko. Mura kong malamba. Ma'am Rian. Ma'am, gunit ako, ma'am. Gunit ako. Ma'am? Lakaw na lang. Okay ra ko. Dili, ma'am. Dili pwede. Ihatod na kasusod sa imong boarding house. Okay na ko. Boy, ina lang ko. Kaya rin ako ang pagsuod sa boarding house. Dili pwede, ma'am. Ihatod na lang kasud. Kay tingaling maunsaw niya ka. Sige, gunit lang ako. Kay aga kong takapadawang dito. Gunit, Ma'am Rian. Oh, hinay. Hinay lang lingkod sa sofa, ma'am, ha? Hinay lang yun. Niya. Kung sa may paminaw ni mo, ma'am. Basin may inhaler ka diha nga imong masimot anon mawa ang imong pagkalipong. Okay ra ko. Okay ra ko. Buhiin na lang ko. Pero, ma'am, Sige na. Lakaw na lang. May trabaho ka para bagang kabiyaan dito. bitaw, pero maniguros ako nga okay na ka. Basin may thermos ka din nga may sod nga initubig. Pwede naman kag initubig, ma'am, maron nga marang-arang ang imong pamati. Oh, may tutok siya na ako. Ayaw paglingaw, Sir Franz. Tanaw ako. Oh. Ha? Nganong maglikay ka man ako. Ngilad pagkukukitsura nga angay mong likayan o dili ni mo magustuhan. Ma'am, mag-init lang kong tubig aron mag-init kong tubig kung pwede aron nga mainom nimo og maarang-arang ang imong pamati. Tutuki ko, Sir Franz. Og sulti ko kung sa'y reason nga no nga. Wa ko ni mong magusto eh. Ginoo ko. Gikunita niya. Hugot akong kamot. Tubag ako, Sir Franz. Unsay ako buhaton aron imo kong magustuhan. Ma'am Rian, murag, kuan kining... Dili ba na ako gwapa para nimo? Sukwahi sa giingon sa uban nga nakagusto nako. Ma'am Rian, kuan ma'am, kuan. Wa ko mingon nga dili ka gwapa. Kung ako lang ang imong pangutan-on, naana nimo ang tanan nga kalidad sa usa ka babae nga gipangita sa usa ka lalaki. Unya, nga nung gipaliwa raman ko nimo. Nga nung ingon sa wa ka may nakita nako.
Ma'am Rian, sayod ka kung unsay akong estado. May asawa ko ug mga anak. Ug dili ako ang tao nga angay nimo. Yes, Ma'am Rian. Muna labing tinuod. Dili ko angay nimo. Kay kasado ko may pamilya nga naglaom nako. Nga misalig nako. O dili kay kana lang. Dili ko buot nga maguba ang imo pagkatao. O daghan pang maayong butang nga moabot sa imong kinabuhi tungod lang nako. Nga sa ato mawa ka makagusto na ko. Mao ba? Wa ko moingon nga wa ko makagusto nimo. I really admired you. Sukad ko lang ikaw nakita. Unya. Nakagusto ko nimo sa imong pagkaikaw. Sa imong pagka down to earth nga klase sa pagkababae. Pat, kutubra diha. O kung aduna may labaw pa na ini, kana, maurag yun nga gipakasama ko ikaw nga akong igsuon. O kutubra ka diha. Sir Franz. Gikakos ko nimo. Ma'am Rian, ma'am. Masabi ko bigakos mo. Dili ka man kitkaan ako. Bisan kini na lang. Bisan kini na lang. God, nga nung nakahimo man ko ato. Kauwaw. Nauwaw ko sa kong kaugalingon tungod sa makibuhat. No. Ginoo. Salamat. Salamat kay gihatagan mo akong kaligon. Aron dili mataas sa mga tentasyon. Diyos ko. Naglaom na ako ang akong pamilya. Misalig sila na ako. Busa dili na ko gubon ang ilang pagsalig ka rin ako. Oy, wala man nag-auto ni Ma'am Daisy yung Grigay. Kana kaywa, milakaw. Kalisod kon milakaw siya dong. Idot niya ag-auto. Muli, panington siya na ito balugbog. Kinanggaw ka na sa magkapyot. Wa, manggudaw. Sa mga nang isulti ni mo. Hanggaw na kong daan dong. Di ba, ingon ka sa una. Maong, wala na ko naghinanggaw. Oy. Wag lami ipyot. Ay, mayong udon, ang brige. May gusto ng tikla. Asat probetos. Ma'am Daisy, sa? Wala malak. Wala na si Ma'am Daisy ng tikla, no? Kita kang wala ang auto ni Bam. Di, wala, gyud na. Lisod sa pagkang auto ng wadi ni Piot. Niya na si Bam. Isang ang auto. Pilosopo ba? Tilan. Si Tungguri, ginalang yung tarong dining baya. Ay. Piot! No, wala na. Nanawag na po. Kadiyot lang dong! Kung sa'yo gisulti ni ng tikla, bahay ni Ma'am Daisy ni mo. Asam ko no? Ingon ka dong, nga dili ka interesadong haes, Ma'am Daisy. Karon! Kisa ka ba musulti na ko, anak? Akin sa ko dong. Wala na kakailangan ako dong. Apyot! Si Apyot ko eh. Salan, nalimot ka man. Kag. Bitaw dong, labaw tong hanggaw na ko ng tikla. Kay, di nga, kung ipangutana nga, wala si Ma'am Daisy. Mingon manuon nga, nakakita kung wala ang sakyanan. Ang mangkunog ang sakyanan ray wala. Unya, naas, ma'am. Ay, mao ba?
Dong. Huwag gini mapili ninyo, Apyot. Pulos gini mo mga hanggaw. At least, dong, hindi ako nag-iisa. Dalawa kaming dua. Bida. Pangutan na ako nos ng teklabi. Kung nakaluto na ba sa Espanyol to? Aron makakaon na taog maayo ka. Usual, masakit to, nego. Karoon mo nindot restoryahan, no? Kaon. Maayong pagbuminaw sa Lex Pinon. May message. Uy, tawag di ay. Si Greg. May tawag na siya. Oh. Hello, Greg. Kumusta? Ganina rin kong nagpaabot sa imong tawag. Sorry nga, karoon pa ko makatawag, ha? May gamay lang nabisihan. Way kaso, Greg. Ikaw pa. Ako pa magani ang angay nga maikog ni mo kay nasol kay noon tungod nako. Ay, nanasagana. Bitaw? Di lang ta mag-isgot, sing. Munya, wa ko makadisturbo ni mo diya. Masig may kitrabaho ka. Wa, Greg. Lunch break pa? Oh, kung mo na, paglanso na. Ay, nahuman ako lunch. May relax lang ko gamay gikan sa ako pagkaon. Okay. Unsa man nakaadto ka sa amo? Sing, dito. O, napaabot ako nila dito ang imong mensahe. Mao ba? Salamat gid kayo, Greg, ha? Salamat, sad. Basta para ni mo, Francine. Basta sa mong pamilya, naarigyo ko. Unya, unsa may reaksyon ni Corina sa mga bata ni Dodot o Miles? Ayaw lang lainas pagsabot, Sing. Pero sultihan talang ka. Ngamurag nalain dis Corina ni mo. Ngamurag wa sa'y maayong buot ni mo. Unsa? Tinuod ba ning imong gisulti, Greg? Oo, Sing. Wa di gihapon siya maka-adjust sa among sitwasyon. Murag wa pa gyud, Sing. Kon mao. Unsa kay maayo, Greg, kun muli ko diha. Ha? Maayo ka ha? Ha? Greg? Ngano nagkasulti ka man, ana? Gusto ka na ba dihay nga mo paulit diri sa to? Kun ingon naman lang tingali na ini nga wa gyapon siya maayong buot nako. Bisan pa sa akong pagantos dire para namo. Maayo pa tingali nga muuli na lang ko diha sa ato. Unya, Sing, kung muuli ka, buot mo bang ipasabot nga muundang ka na diya sa imong pagpanarbaho? Mo ba? Naglibog ko, Greg. Ayaw kalimot, Sing. Magsugod ang klase sa imong mga anak sunod semana. Na-enroll na si Dodot ug si Miles. Sa kwan, kanang managlahing eskulahan. Yan, sa na lang ilang pagpanginahanglan. Una-una, ang timbang-timbang nga o sa ugmayo, ha, Sing. Una ka mo desisyon. Shit. Di mahimo nga muli siya. Pili. Sa una ba lang si Corina kung muli siya? Dili. Di ko makatugot ka muli siya. Dito na lang siya. Salaan man ay. Ingod dong Gregi nga manglakaw, me. Wala man siya mukihol, ha? Dagay, sige, may noon sa paso-paso. Unya, layo kayo pang langtaw. Murag epekto pa nis amo pag-adtos ilang Corina na. Nga, wala siya matagad. Abe, dulon ko na ako, be. Dong, mulakaw mga kita, dong. Nausap nga kung hunap yun. Dili na dito man lakaw, dong. Wala pa siya mutingo ko ay. Apyat. Nagkanuna si Francine nga muli. Salan? Muli siya, dong? Uy! Oo, niya. Giingnan ko siya nga timbang-timbangon kinig maayo.
Maway akong gitanom siya unahuna nga unsaon na lang ang pagtuon siya mga anak kung muli siya. Oh, correct. Unya, sala may lang pulong niya do. Liglibog pa siya. Pero di ko makatugot nga muli siya. Dili ka no. Na, muray dagat. Dako ra ba kayo og gasto si Dong Grigi aron lang maduol siya kang kurina. Apan hangtod karon. Idlas ngapos lang nga manatad sa kurina. Uy, ang aman og paulian niya iyang nga gasto nga dako. Ay, lisod gud ning illegal nga pagbatis, ha? Lisod gayon. Kung ako panimo, Corina, wag yo'y laing paagi. Tawagan mo sa cellphone si Francine. Klaruhan mo. Prangkahan mo kung unsay gusto mo mahitabo. Kaysa tanaw ko, mabuhi raman gihapon mo ba, bisan anira siya manginabuhis bukid, dinhis ato sa probinsya. Bahala na siya matansyang. Usay bahala. Uy, kung bahala. Iyan ang gusto, ma. Iyan ang gusto. Hilo mo, anong ari ka man musulti na ko, anak? Dili ba may cellphone ka? Si Francine mo istoryahe. Tauge, aron magsulti mong tarong. Dili kay mag-iningon ka, anak? Ayaw kalimot nga may mga anak mo. Ug dili kay ang imo rang kaugalingon ang imong hunahunaon. Maura gahapon, ubutawag ko niya, ma. Siya ra gahapon, mo'y masunod. Mo'y kapuslanan kung manawag ako niya. Ay, ang buot ni mo, Corina. Kung dili manawag si Francine, dili ba gud mahimog ikay manawag niya o kung matiming kang dili siya makontak o dili niya matubag imong tawag, kay mahimong busy siya. Dili man tingalitan ng panahon nga mabisi sab siya, dili ba? Ikay mangitag paagi kay asawa ka man. Haro sa baybaw kag unsa nilakaw niya didto. Kung husto ka mas imong ngilad nga una-una, nga may lain na siyang gikalingawan dito. Matansyang. Nagaway mo mama ko rin la? Ito la, barat mi kusog lagi itong imong tingog sa inyong panangsulti ni mama. Ay da, dili pa mo makasabot dudot. Miles, ining klasihas problema kay mga bata pa mo. Pero nga ngadto sa magsaka ang inyong pangidaron, hisabtan raon niya ninyo kini. Dili mong gusto si mama ko rin lang, nga mular ka si papa. Di pa kuya Dudot? Gani. Bitaw la si Papa Francine naman ko nang nagbuot na malarga siya, di ba? Ay, uy, nahibong sa'yo pang inyong amahan, uy. Kaya ang iyang pagpanarbaho dito sa Cebu, dili man para sa iyang kaugalingon. Para kini ninyong duha, para sa inyong pag-eskwela, ug umaabot. Mao nga ayaw ninyong basula ang inyong amahan. Kay natural ug angay lang sa usa ka amahan nga mangita o buhaton ang tanang pamaagi. Mahatag lang niya kutob siyang mahimo ang tanan ninyong gikinahanglan nga iyang pamilya. Lulatan siya. Waay noon ko may mutang nga naguna-una sa gisulti ni Greg na ako kakanina. Sa reaksyon ni Day ko rin sa akong pagpamalihog o paabot niya sa akong mensahe. Ngano ko nung waay noon ko manawag o direktang magigsulti niya sa among problema. Tungod ini, nakutaw sa Pinoon na akong huna-huna kung pauli ba ko sa amo o adto na lang manarbaho. Pero husto si Gregi. Husto siya sa gingon nga una-unaon og timbang-timbangon ko una sa makadaghan kun
Unsaon na lang ang pagpa-eskwela na ko nila ni Dudot ug Miles. Kung muuli man ukaling ko. Oh, Ginoo. Tudloy ko. Unsay maayo na kong buhaton. Unsa man. Oh, ang cellphone. Oh, si Corina. Ah, hello, Day Corin? Abi na ko, di ka gihapon makontak. O baka, busy ka. Mangayo ko ni mo dispensa, Day Corin. Kay may mga higayon gyud nga busy ko sa trabaho. O usa pa. Unsa to? Nga naglikay kang mutawag na mo diri, kay ikaw ra gihapon ang sakitan? Dili pa, mao na imong mensahe para namo nga kinahanglan pa nga moagi og laing tao? So, way pakunahuna nga kami ra inahipilin din Di sabdi ay kasakitan? Ha? Dili ba mao na imong gituhuan? Day, sorry. Sayon ra kaayo nimo ang pag-ingon og sorry. Pero imo na kong napasakitan, Francine. Suma, sa imong desisyon nga anak ka manarbaho diha sa layo, diha sa Cebu. May tingog ba ko? Nangunsulta ka ba na ako? Nagtarong ka ba pagpakigsabot na ako? Ikaw ra naghimo og desisyon. Imo kong gibaliwa. Wa ka mamati na ako. Dili ba, ipasabot na ka? Gawa ko ilaing tumong sa akong pagpanarbaho diri sa Cebu. Giantos na ko malayo ninyo para lang ninyo nga akong pamilya. Para sa kaugmaon sa atong mga anak. Ni Dudot ug Miles, dili ba? Oo, misulti ug mipasabot ka na ako anang tanan. Pero nakabati ka ba nga miuyon ko? Day Corin. Oh, ya kram day din Sir Franz. O pagka mo snacks nga last G's naman. Break time naman. Wa ko batihag kagutom, Chick. O, sa pa. Nagdaginot ko. Ang ako magasto sa snacks. Mayong pagbuminaw sa Lex kwarta nga Pino. akong ipada sa akong pamilya. Oo, laim ng snacks. Laim sa ng pamilya. Yung pagpatrabaho sa France, lawas may atupunan. Ay kalimutan na. Kung palyado at lawas, di ta katrabaho. O di ta kakwarta. O kay palabing nag-inod, sir. Tinood Sir Franz. Yun na. Kung nagnahibaw na di ko, kung nga nung subo kay ka, sir. Kung nagtungod ni Miss Rian. O, tinood, sir, nga di daw balik ko trabaho ni si Miss Rian sa kumpanya. Sir Franz, ikaw magkaroon hinungdan. Tinood Sir Franz. Oh. Ha? Unsa ko nang istorya, Chick? Anong nag-istorya ang ingon, ana? Diin ko na nimo. Wala ko'y kalibutan, ana, Sir Pansoy. Karon pa sa kani kung mahibalo, ana, kung wa ka musulti na ko. Ayon lang gani pagpagkaroon ingnon pa, Mark. Ayon lang pangulipas. Diha ni magsugod ninyong istorya, ha? Kamu ni Jake. Dili, sir. Nasayo pa, sir. Kung dili nagikan ninyo, diin managikan ng istorya, ha? Nga kamuro may higir nga mo, hisgot o interesado ini. Amo ka, Sir Franz. Basta, wag yun ko kalibutan na. Wag yun. Nagkasulti si Miss Rian o si Miss Jen nga secretary sa company via phone ko, no. Muna'y miabot na ako din nga istorya, Sir Franz. Nga mao lagi ko, no. Di na ko siya ganahan nga mo report pa sa office. Mo resign ako na siya.
But I don't know kung unsa ni ka tinuod ha. Kay mao lagi. Dili man gyud ako mao ay naka-receive sa istorya. Via Marites ra pud ba. Punan pa nga until this day. O pasad mo balik og report si Miss Rian. Ako gyud nagkapuli ko og atiman ining mga paperworks nga iyang nabiyaan. Mao magha, madam. Usa ni ako. Pero mao lagi, lain kayo ang istorya. Mayo kayo nga atong atubang sa mga tao, pero wa dito kalibutan nga gilibak na dito sa likod. Murag si Miss Rian ragi makatubag ni ining tanan, Sir Franz. Kay siya manggod ang hintungdan. Ang nakaapan lang kay gawas nga wa siya mag-file og leave. Wa sab siya magbilin bisan og message na lang nga mauni, mauna. Dili sab siya makontak until now. Unsa? Uy, ang iyang mga suod ay din his company. Basin kung may kontak sila niini. O baka ha, naibaw sila sa whereabouts ro ni Ma'am Rian. Mausap gihapon, Sir Franz. Wasap sila kontak niya. Kinuo ko. Kanus aman lang magsugod nga wa siya mo report din sa office, madam. If I'm not mistaken, murag katapitang higayon, Sir Franz, nga imo siyang gihatod sa boarding house kay naglain ang iyang pamati. Oh. Nabala ka na gani kaayo, mi. Sa iyang mga partidos, wa mo musuway og kontak nila. Basig may bakasyon o baka may dinalian og importante lang nga gilakaw si Ma'am Rian. Hinungdan nga wa siya maka-file og leave or wa siya makapahibaw. Murag wa man gud minahibaw-an, sir, nga may parinti na siya dinhi. Dayo ra sab siya ba, peras nako. Dayo ra mi dinhi sa Cebu. Basin sa ila. Basig miuli silang dapit. Ang among nahibaw-an, sir, nga taga Negros to siya. Wa lay nahibaw kung asa pong dapita sa Negros. Way nakaadto niya sa iyang boarding house? Ay, ang mga office mates, dito na. Pero matasalan lady, sukad ko no paglakaw ni ini, wa pa dyan ko no mabalik dito. Kinuo ko. Ay, may lang tatawon, sir. Uy, way daotan hitabo niya. Mayo lang unta. Kinuo ko. Ingon sa gibati hinon ako karon nga guilty ko. Nga ako may hinungdan nga hangtudon. Wa may bawi kung hain si Rian. O kung unsa na iyang kahintang. Diyos ko. Hain si Ma'am Rian. Hain siya. Hala, no? Wa pa kita mo balik og trabaho si Miss Rian sa office, Jack? Wa pa lagi, Mark. Nabala ka lagi kayo ng mga office mates. Kay, wala yung kuno nila ni makontak pa. Hain makadi ay ng babayhan na? Bitaw. Kung nawa pa sa Sir Franz, di gyud kanuduhaan nga, nag-uban sila. Nya, sao di aming tao. Wa pa'y kalibutan hain si Miss Rian. Basig, kuan. Basig kita bantuglain si Miss Rian. Wag ni siguro ikay yang gikataban. Amaw pa ka, oy. Liis ay. Si Piat, tapatias mo kumitsa. Ikaw ba, kayo lang ako'y kataban, ya? Yawa man. Pero basig, ikaw, Mark, ha? Ay. Baya siya. Baos po dayon, eh. Kano kung taon, hadlok magani tungkuan? Hadlok magani tong makakita nako si Miss Rian? Ang pagpadool na ba hinoon o pagtaban? Hinoon. Maupod. Pero, na problema po si Sir Franz. Ay, kay, nabaniog na manggod. Dinhi sa kumpanya nga, uyab lagi ko no si Miss Rian o si Sir Franz. Grabe sa pastorya. Ay na. Di nagikan. Sama-sang maritis ang nagpagkatap rin yung tabi, abi. Karon ka pa, daghan maging maritis ng kumpanya, ha? Ha? Dianggaan ko nis uban og maritis company. Bitaw, no? Pero, check, ato lang iba. Sabi.
Mangutana lang ko nimo pa. Kamu sabi, hini-hini ang tiyog kakaapil sa hini, bro. Aron way makabati na to. Sabi po tanah di ba? Kuan ba? Usa may tanaw nimo anang Sir Franz. Tunay na siya nga lalaki o baywa? Katawa man ka. Sabi po na hamar ko eh. Usap puta na ha. Pangutan dagon. Ang ako ba? Ang ako, unsay imong tanaw ni Sir Franz? Tulid o hiwi? Ano lang kapungutan na magkala? Ay, dili ba? Ang ako ba lang? Basin ba? Basin? Basig unsa. Ha? Basig may kalabutan siya sa pagkawha ni Miss Rian ba? Ba diri, kapatuya mo lang kamar eh. Si Franz na. Sabot ako sa ibo. Buti pa sabot eh. Si Franz ha. Kabutan na si Franz ha. O, lagi. Butan bitaw si Sir Franz. Pero, kumaga lagi ko. Straight na siya o baog? Ikaw ba, mister ba mong iputan na may asawa mo na? Mayong pagbuminaw sa Lex Pinoy. Kuman man pila katuig ng atong istorya. Sige, balik na lang hutana. Mao gani ba nga nahutana ko nimo ha? Pila na kami notos na ni ha? Mao gani nahutana ko nimo kay kinsa ba kunong lalaki ha ang dili makagusto ni Miss Ria. Nga gwapa man kaayo. Ha? Kompletos Ricardos man ang iyang beauty. Wala maibog si Sir Franz niya nga. Hapit naman lang gani to kuan kalang usap tawag bubaiid si Miss Rian o bubaiid ba mura kanang iring bitaw? Hapit na lang bubaiid si Miss Rian niya og kanang magsulti gani sila. Kay klaro kay nakagusto ni niya halata baga. Mark Vidal ko Mark ka ba? Kaptan. Ipagpasagad. Ikaw ba preso ka ng may bawa ng si Franz? Yayay ka. Dumi ha. Line leader ba na ito? Pero ako'y pagduda sa pagkatao si Franz. Hinay man. Oo, sabot ko siya. Tara sa tao. Lagi. Nya. Hay man si Miss Rian ron ba? Nganong nawala man be? Ha? Daw bi asa man siya? Oo, sak. Sabay hinungtan nga nawala siya. Kung sa magkid be? Uy, si Franz. Di sa tudod eh. Patang. Sir Franz. Ganihan. Hi, sir. Nagkabati ka sa monggi para sultihan sa Sir Franz, si Mark. Nagkabati ka sa tanan. Bisan pagwa ko nabati gikan ninyo. Pero sa inyo lang reaksyon o inyong mga hitsura. Masabot yun. Nga may problema mo nga rin ako. Doon na yun. Sir Franz. Sukad sa katapusan namang panagsulti ni Francine. Huwag siya manawag na ako. Umbisan og tungod na lang unta nila ni Dudut ug Miles. Murag na usap na gyud si Francine. Lahi na gyud siya. Dili kahagang iyang mga pangatarungan atong nagkasulti niya. Himo-himo lang niya. Aron mo sabot ko diya. Dili ka nga may katinuuran ka ng akong pagtuta. Nga may laing babae nang nakadani niya dito. Mao ka. Si Miles pa, pagkalima! Si Miles! Ginawa ko. Si Dudut, nagpanangpit na ako. Si Miles ko no. Diyos ko. Dudut? Ma! Dudut, taon sa si Miles. Taon sa si Miles. Nay, ma! Si Miles, nagkurog. Init kayo. Awa. Miles? Awa. Diyos ko, kainit niya. Now kayo. Francine. Miles. Alam mo, nagsulti siya ni Papa Francine. Nuo ko, nagsalimuang siya. Wala pa din si Mamantan siya. Sabay ko buhaton ini. Unsa man. Naisiyot! Tabang, Noy! Noy! Oh, Noy! Ako ni Noy! Tabang tao, Noy!
Noy. Kano ka? Simple ba? Si Day Miles, Noy. Si Day Miles. Kano? Nung sabi si Day Miles, ha? Nung siya sinunod? Si Day Miles. Si Day Miles. Sudah. Napaghilag dulu. Dot, wala ba si Day Miles si mama ni Mugot? Ha? Dito kapatid siya manghilag kay minalga ng ambulansya sa barangay. Nang man to si Miles, Noy. Nganong nagkurog man to siya maayo nga nang sigig pa tawag sa nga ni Papa. Ay, nagsalimuang to Tuos ka init. Parang paingon na to anang ilang gingon nga. Kumbulsyon bitaw. Kumbulsyon sa man na. Saan ang kumbulsyon? Basta kumbulsyon. Tadi suruh naik. Abin mo na balaka kung gikuya walang sabgani ko dire. Yung pagkutalang ko sa ng kumbulsyon. Buta kipaw na. Unsa man ako ini pagkatugro, Noy. Nga ako namang usa. Unsa ka man dudot Hasta pagkatug, di ka kabao. Piyong ang mata mo. Pagpiyong siyang batagod. Lisdon pa man mo. Ay, hindi ka na, oy. Ayos di ay. Ang ako pasabot kung asa ko matuog nga ako namang usasamo. Madlok man ko. Mau din na. Huwag ka mag-salty dayon, God. Mau din na ibot yung pasabot. Ang, iwa man ka mangutana. War ka mo. Sukul mo ka. Sukul mo kayo noon. Mausap ka na. Ato tulong sa mo, Ano ni ka madlok? Miles! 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 Diyos ko. Nagdamko ko ni Miles. Kanilaan sa akong damko. Ginoo ko. May dautan ko nung nakita mo ni Miles. Huwag murag yung tinuod. Unsa na oras? Ang akong cellphone. May orasan sa akong cellphone. Na-off man Karon pa ko may numdum. Nga lupat na day kayo ni sa dayon akong katog. Ako ning i-charge. Ug pataw-tawran ako. Ug akong i-on. Kay filain kay gud ako kipati. Suki ko pa sa kundukan. Maluhoy dahon mo. At di ba na ninyo ang akong anak? Mama Pransing. Papa Pransing. Kuling. Nanang gusto mag-ikat pa ni Doktor! Doktor, at di ba na nataw na akong anak? Kinagsige na siya kurog. At di ba na naintaw ninyo siya? Sa maning patawag. Ang number ko rin siya kanina tawag. Hello, Corina? Hello? Uy, may tawag. Pero masabot nga namati sa skuntingog. Hello? Corina? Hello? Ikaw yung kinay, Corina. Nga nung nagila ka? Unsa na itabo? Unsa? Pagtarong ko na sa mo pagmaniho, Apyot. Mabangga ta.
Sorry dong Grigay, kay nagaduka kayo ko dong. Asa ganit ako, hospital na diretso. Ay daw. Huwag ka mo magkabatis kung gingon gani ha? Sa provincial hospital. Sa sentros lungsod. Oo dong, sa provincial hospital dahil ito. Pagkus kayo mo pagpadagan na ng auto. Aron nga mo abutin ta dito. Paspas! Pero sigara nagmayo na mong mata di ha? Kaya tingalig, makapiyong na pud ka. Oo, lagi daw. Irot ko ni kasiga akong mata ha. Arot buhaya kag tibok palibot. Oy! No, sa maning cellphone ko rin, ha? Di naman makontak. Wasab siya diha sa labi ng ospital. Mangutan ako sa information. Wa man ni nangana, sir? Mayong Bago pag siyang gida din sa ospital. I-try lang sa emergency room, sir. Basta tuwa siya dito. Try lang. Okay, sige. Salamat. Narang emergency room. Excuse me, ma'am. Pwede ka ito lang kasagaw sa ER, ma'am? Teka mo yung pasyente ang gitiman din ikot. Wait lang, ma'am. Sorry, Ders. Sorry. Kaluoy ni Miles. Kaluoy niya. Ay! Sorry, ma'am. Corina? Sir Greggy. Nga dumang si Greggy man ang daling misud sa kung hunahuna nga tawagan. Dihangwa na ako makontak si Francine. Kauwaw. Nagmahinuod ko kasi ang akong gitawagan. Corina? Niya na siya magpaingon din hingakikan sa emergency room. Huwag ka na iangay pang kabalakan ni Miles. Kay milurang na ang grabe niyang kainit. Kailan ako ang doktor nga miyatiman niya. Ako siyang gingnan nga buhaton ang tanan. Aron dili mamiligros Miles. O may pasalig siya nga okay ra kini o gunay ko daw. Salamat nimo, Sir Greggy. Daghan kaayong salamat. Wa kay angay pasalamatan, Corina. Kay gibuhat ko lang kuno si angay. Mangayod ay kong sorry nimo nga ikaw ang akong natawagan. Nagkurukong na kunit sa cellphone. Nanawag ko ni Francine pero wala ko siya makontak. O kay nagkabuang ko og naratol sa nahitabo ni Miles. Wala ko tuyuang ang imong number di ay ang akong nadayal. Sorry nga na-disturbo ko ikaw ning lahom ng kagabion. Sagig kaingon ko na, wa kay angay nga pangayuan og sorry. Ug basta ikaw ang manawag ko rin ha. Naragyo ko bisan sa orasa. Bisan o sa nga dawa. Sir Greggy. Yes, basta ikaw. Milingyaw siya. Bahin sa obligasyon din eh. Wa kay angay ngunaw na. Kay ako rin manubag sa tanan. Pero kung musugot ka, aron mas masiguro na ko ang kaluwasan ni Miles. May bagong private hospital din eh. O dili kayo crowded. Ato siyang ibalin dito. Ayaw. Okay ra siya din hi. Salamat lang kayo sa imong concern sa akong anak. Ikaw. Pero kung mausap ang imong nahuna, sultihilan ko, ha? Sagi kaingon ko na, Sir Greggy. Okay ra siya din hi. Well, dili ta kapugson. Pero may ihangyo lang unta ko nimo. Unsa ka na? Di ka na lang unta mo tawag panakog, sir. Okay ra gyud ko, mas malipay kung tawgon ra ko nimo diretso sa kungan nga Grigi. Mahimo ba, Corina? Amo ka sa kumpana ni Francine, dili pa? Ug angay lang nga tawgon ko ikaw, sir. Corina, please. Utang bot. Tawagan lang ko Grigi. Please lang. Kaya wala niya makontak sa Francine ngayang bana, ikaw ang iyagi kontak dong Grigay.
Nagkabuang ko no siya og naratol tungod sa kahimtang ni Miles. Wa ko no siya ngunahuna nga ako ang iyang natawagan. Kaya? Wala kaya na siya ilihim nga sikreto dong kirgay? Sa ibot may pasabot apyot. At dili ba ako ba kung imo lang naunaon ba? Ikaw, masipyat kong daya niya, kailan mo ang tao? Dili na nasipyat, oy! Gituyo na yun na. Sala na may paminaw ni mo na daong. Ambot lang ka apyot. Basta kay nalipay ko nga mao kinikaroon ang hitabo. Sa ngalan do? Pero dili sa ingon nga gikalipay na ko nga naingon ni Miles. Ang ako lang, nga mismo siya nga si Corina, mo na imitawag na ko. Kana dong? Kana? Mo na diha akong ipasabot sa akong giingon ba? Nga secret, lihim, nga basin bag sa hilom, may tinaguan po dahil nas Corina nga dugay na niyang gitipig-tipigan. Uy! Naginanggaw na ka naman sa lapit. Bitaw, Dugoy, bitaw. Seriously ba? Seriously? Wala na mo ibalawan na may kahit kunting pagtingin mo sa Corina ug dugay na. Who knows? Gitsin na sayo. Kaya ang man og ibulgan niya nga may bana naman siya og usapa. Babae gud po siya. Lisod sa kayo no nga say magauna-una oy. Butakal gid siya ng kalakihan, di ba? Ay, ni mo apyot. Nawala ko akong duka no tungod sa imong gisulti pero saan mo ka kuno kung tinuod ako gisulti? Sana'y may nagpaabot ni mo og ni Corina nga minyo man siya. O suod pag yun di mo higala ag iagbana. Dili ba no? Apyot. Aw. Mo naging uno nga. At tangi ang kabanata. Ma, ayaw kong piyahitin, Ma. Dili may tapong tiyaan ko ikaw din, Miles. Ubanan ko ikaw din sa ospital hangtod nga makagawas na ka din, Mihila ka magud hinuod yak maayo. Mingaw ko, Papa Francing. Mainumdumyo ko ni Papa. Labi na ako nilantan. Maglain ako lawas. Kasi akit pero may magdali-dali o atiman ako. Pero karon, wala si Papa Francing. Gusto na, Miles. Gusto na. Sige na, away lang muna. Kay kapii pa. Hapo-hapo na ako ang imong buhok aron makatulog ka dayon, ha? Salamat ka nakatuog na siya. Si Dudot kakaroon dito sa bahay. Maayon ta kung giupanan lang siya ni Apyot sa amo. Wala ko makaunahuna niya tungkol sa kong karatol kaniya. Naibaw kong dili siya pasagda ni Isyot. Suod kayo sila si Francine. Ug pinanggasad niya sila si Dudot ug Miles. Sila si Greggy ka. Nanguli na pagka sila. Nauwag yun ko niya. Ngano kung sa matong pagkahitapua kung nganong sa tanan, may number naman unta ko ni Mama Tansyang. Ang iya pa mong yung number ang akong nadayal. Hindi na ka tumausap pa. Kutubra ka to dito. Makauuaw kayo nga akong nahimo. Oh, naapa sila si Greggy o si Apyot sa kawas ng ospital. Nagpaapot sila na ako. No. No. Nagduko na siya kong balik doon, Kirgi, oy. Dili ba tamang ngalay, no? Baguat pa ta ni Corina.
Kung sa kay maayo apyat ug muna ka nalaguli. Muuna ko daw. Huwag kang kadungog sung gisulti. Kadungong ko daw ko eh. Kaklaro ato. Unya? Dalo na ko sa Canada. Pwede. Sigurado ka daw. O lagi. Ay, ang iagi mo mong cellphone ang nagangulob daw. May mitawag. Yun na. Oh. Uy, si Francing. Francing? Uy, patay! Maayo ka nagtubagon ko si Apyat. Maayo ka. Uy, anong ako may butan ulit mo daw? Ikaw, imuha mo ng cellphone. Dili mo na ako, Kung ganahan kang tubag daw, tubag ka. Pero kung dili ka ganahan, ayaw po. Ay, ingana rin ka na dungrig eh. Makaliman ako na kami sa Kuligrege. Pero wa niya tubagang akong pagtawag. Di sab ko makabaso niya kay mutungang gabi inasab. Pero lain ka lang ako hunahuna sa akong hinamguhan ka kanina pa ni Miles. Oh, Ginoo, ayaw yung taon. Ipalayo lang unta ka na. Dili sab yun ako makontak ang cellphone ko rin. Diyos ko. Naibaw kang ikaw rin yun ang akong gisaligan. Ayaw taong pasagdi ang akong pamilya. Si Corina, Dudut o Miles. Mahal ko kayo sila, Diyos ko. Unsa? Na-hospital si Miles gabi, Dudot? Isyat? Oo, Lola. Morning, miya sa amos dodotang. Yan ako pagkatulga gabi eh. Kay mahadok mo siya nga, siya ko sa sila. Uy, Ginoo ko. Timing kayo ngawa ko din eh. Maugid, Lola. Meron siyang wakadini ng tansyang ay. Kay mga mangga. Unsa? Kalain inoy isyot. Kurata. Uy, Lala. Niyan si Corina o si Demal ay. Trawa kasi yung ilang kauban. Trawa ninyo. Hala. Ginoo ko. O kayo say pa sa pagpaminaw ni uban pang sumpay ning sugilanon. Bye-bye, Papa. Palihog na ko no, og subscribe sa akong YouTube channel. Ug daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.